Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Idol ko si Tatay. Inday, mana, ako na nalabhan ang imong medyas ug sapatos. Salamat, tay. Lungan ko niya. Palihog kog haros ka mong gayday, kay mag-utang ta. Asa dis nanay, tay? Ako an kining Nagmadyong na sad? Tay, di ka kabadlong anang nanay? Ngamunghunong sa pagpanigarilyo o pagpanugan? Inday. Sorry, tay. Sabta na lang imong nanay, Inday. Di manggod, tay. Nakita manggod na ako nga siya, sige lingaw-lingaw. Unya ikaw, hago kaayo og maayos trabaho. Bawo ka na. Imong tatay gusto lidyo kalinaw in taon. Tay, ayaw palabi, uy. Kasabot ko na, kasabot ko. Karon lang gani, asa man sa nanay. Ikaw, gikan sa trabaho, nisugat na ako. Nikuha na ako sa school. Kusog pa gani kayong uwan, unya pag-abot diri. Ikaw paghihapon lang ng laba. Ay nagkwenta oy. Simple na kaya na trabaho, Inday. Tay. Sige na, pagkarosan sa kumong kay Inday, kay maglungag ko, okay? O, tay. Hello? Hello? Hello. Di pa ko kauli ha, kay gusto kayong uwan. Asa ka? Kuhaon ta ka? Yabag ka? Wao butahon unsa ko batang way buot? Kuhaon nimo? Danan ti kagpayong. Pahibaw lang ko. Malangay ko uli. Kinsay kuyog nimo? Si Apo lagi sige mo balik. Kapoy sa dimo ay. Anak kasuko, mataan na gani ko. Sige na. Bye. Ay. Hindi pa kami siya magkaulit. Mas may ginas gabi. Sige pa matapang mo manda. Oh, ina. Bay butong na. Hello? Hello, bay. Dayon do ari pili bugay ban. Kare ka? Hindi na lang tingali ko bay. Ikaw na lang diha. Hindi na ko kabiyaan si Inday Atina kay siya rang usad spy kung biyaan ako. Sige bay. Bye gliyan tas kalas. Okay. Ikaw lang diha. Okay? Sige, bye. Si tatay. Nasa dapat sa pultahan. Nagpaabot kang nanay. Ay, noon samsanis nanay, we. Ako man hinuoy maluoy ni tatay. Alas 10 na gud sa gabi, eh. Tay, Inday. Oh. Ano sa man? Numan ka nagtuon? katuog na ka. Wow, apa makudo ka Inday. Ikaw katuog na lang. Kay klase para ba ka ugma? Paabot kang nanay, no? Mabutong ko lang. O, apa masakudo ka? Nala, sige, tay. Matawag na lang kog una. Sige na. Dili ko makatug kung dili mo abot si Chona. Na mauli ng ubang puntos. Kita nalay na adiripol. Day, egg ka pala ka. Kay di gyutan mabot na din eh. Napaluto na sa sibusimbong. Higop ng init ka sa baw. Ha? Uy, abi niyo mangunay ginas sibusimbong. Kadaduan mo diri. Siya gunay mangunay sa paghimo usok. Mao ba? Nya, day. Pwede ba sad kung anhit ang mga tuong? Ansa? Yes. Oh. Pwede na sab nga anhi mo matok. Sir. Wagi problema dire. Naila kang kwarto. Polos ka na aircon. Okay ra sir, oy. Uli lang mi. Ay pag-share na ako lagi. Ha? Buong na lang. Malipay ko tawgon og buong. Okay, sige. Huwag kayo na smusing, day.
multimillionaire pero hampol kay kaayo. Bati ng maghinambog ta, Apple. Bitaw no? Excuse ha? May nanawag din mo. Akong anak. Hello, Athena. Nay, asa man ka? Di ba ka mo uli? May nalanganan lang tungod sa uwan. Nay, uli na in town, uy. Obi matug sa tatay din Sige, paabot ni mo. Paghuwat mo diha, ay mo pag-apura ko no. Okay? Bye, Athena. Imong anak ang nanawag. Oo. Dako lang imong anak. Graduating na taon. Good. Yang cellphone, Bossing, luoy kaayo. Kipa na gitaon. Bitaw da. Listan ta na. Tinuod ka, sir? Para di mo tagam ang customer nato diri sa Madjong, ilisdan na to na. iPhone 16. Hala, uy. Sir, ayaw lang, sir. Uy, ayaw lang. Sir Nasad. Buong laghi. Ayaw ka bala ka. Inigbalik ni Mugma, may iPhone 16 ka na. Wow! Kalungog ka, day. May iPhone 16 ka na ugma. Balik ka ugma diri ha. Apple. Kung saman mo uli gid mo, Yes, sir, yes. okay, ipahatod ta mo sa akong driver. O ginay gusto na ko ni mo, Bossing. Uy, kay magyuna hindi kay ka. Makakita ka kag problema, no? Tabang dayon ka. Di ka, maminaw lang. Maragid kinaligas siya ang atong ikabili nining kalibutan na. Mga maayong binuhatan. Nanang kutsi, ihatod na mo. Bossing, salamat ha. Salamat yun kayo. Ayaw pasalamat, Apple. Basta ugma, balik mo. Of course, malik uy. Di na mo kalimtan ang iPhone 16. Apple, uy, maikog tang sir, uy. Chona, di ra ba ko bakakon? Tinod-on ko na nako. Bong. Kinsay nga ni mo, driver? Ma'am! Oh! Wow! Makita mo sa noos lawas, ma. May tao na mong busing, ma'am. Pinasagdan lang mis kusina na. Butan siya, no? Butang yun na. Pero, takal yun na. Ha? Bisag sana. Manila, Baguio, Davao, Palawan. Ulos doon yung babay. Ha? Buhong kaya ang mga uyab na ni Sir. Buhong, ma'am. Buhatan o bahay. Paliktan o alahas, sakyanan, at agabi kong negosyo, ma'am. Kadungog ka, ha? Painor ka, Chona baby. Oh, Apple. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!